Mga igsoon, maayong buntag kanatuntanan, ari kita sa pagtuon no sa mubo nga panahon. Tuunan nato ang pulong sa Ginoo mga igsoon, and hoping and praying that you will be blessed and inspired. Praise God, enlightened by the word of God mga igsoon. As we know mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo mo kini ang maghatag natong kaligon kadasig. Praise God. Kaya sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo hangtod na sa iyang pagbalik. Ang atong topic mga igsoon this morning, ano yung makita mga igsoon sa Matthew 4:4 mga igsoon nga nagaingon ang tao dili mabuhi lamang sa tinapay kundi sa matag pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone but by every word that proceeds from the mouth of God. Praise God. So muna atong hunaw-hunaon mga igsoon nga dili lamang pinaagi sa kalanon nga material, mabuhi ang tao nga igait saray galabay sa gawas mga igsoon kundi sa matag pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios, in every word that proceeds from the mouth of the living God. Praise God. Sa mao na mga igsoon nga atong tuuhan mga igsoon nga wala imposible diya sa Ginoo mga igsoon nga kaya kang tagaan og taas nga kinabuhi gikan sa Ginoo, kaya kang provide no i-supply sa Ginoo ang tanan nimong panginahanglanon alang sa imong kaugalingon mga igsoon. Kung ato lang palihupon natong pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon, God will work in a mysterious ways mga igsoon. Hallelujah. He will supply, He will provide everything tungod kay siya ang tinubdan ug tuburan sa tanang mga butang mga igsoon. Kamhanan siya mga igsoon og milagroso ug atong tuuhan mga igsoon nga God cannot lie or God will not lie. Na dili kayod mamakak ang Ginoo mga igsoon kung ikaw dunay 100% nga pagtuog pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon. Nga daghang pamagi mga igsoon dili lamang sa praise God literal or material nga pamaagi sa pag-provide kanimo og pagkaon alang sa imong kaugalingon or anything nga material nga butang para sa imong kaugalingon mga igsoon, bisan sa mga espirituhanon nga aspeto no sa imuhang pagkinabuhi diya sa pagtuo diya sa Ginoo mga igsoon. Mamuhat ang Ginoo sa kahibulungan ug katingalahan nga mga butang mga igsoon. Makita nimo mga igsoon nga maames ka no sa milagro ug kahibulungan nga mga buhat nga pagabuhaton sa Ginoo diya sa imong kinabuhi mga igsoon. Mao nga palihuka ang imong pagtuog pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon tungod kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon, hallelujah, katuuhan ug kasaligan. Praise God, nga mahimo sa Ginoo mga igsoon ang tanang mga butang nga ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Ginoo. Mao nga palihok ang iyong pagtuog pagsalig diya sa Ginoo mga igsoon aron mulihok, hallelujah, ang milagro ug katingalahan nga mga buhat sa Ginoo nga pagabuhaton sa Ginoo alang sa imong kinabuhi. Praise God. So salamat kay mga igsoon. Until next time no sa atong pagtuon ining maba nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo magauban, magapanalangin ug maghatag kanatong grasya kanunay sa tanang panahon. God bless everyone. To God be all the glory.